Kung mahimamat nimo si Jesus, unsa may imong isulti? Ngayong adlaw diha kaninyo mga igsuon, aniya na usab kita ni ining Palandong, The Daily Gospel Reflection sa Archdiocese of Cebu. Ug kini na usab si Reverend Father Kim Ray Pintor. Ug niining adlaw nga Miyerkules sa ikakauhaan ug unom nga semana sulod sa tuig, atong pamalandungan ang Ebanghelyo sumala ni Juan nga naghisgot mahitungod sa makahulugan nga pakighimamat ni Jesus ug ni Natanael. Nahibulong kaayo si Natanael sa mga gipamulong ni Jesus ngadto kaniya ug human niini ipadayag siya sa iyahang pagtuo ngadto kan Jesus. Ug sultian pagayod sila nga aduna paslay makita nga mas kahibulungan pa nga mga butang nga maabli ang langit ug ang mga anghel sa Dios magsaka kanaog diha kang Jesus. Magsuon karong adlawa usab atong gisaulog ang kapistahan sa mga arkanghel si Miguel, si Gabriel o si Rafael. Kini sila mo'y kanunay nga nakighimamat sa Dios dito sa langit, naminaw sa iyahang mensahe ug nagdala sa iyahang panabang alang kanatong mga tao dinhi sa yuta. Si Miguel mao'y nagprotekta kanato batok sa mga daotan. Si San Gabriel mao'y nagpahinumdom kanato sa mga tawag sa Ginoo. Ug si San Rafael mao'y nagiya kanato sa atong adlaw-adlaw na pagbiyahe. Nigsuon ang Ebanghelyo ug ang kapistahan sa mga arkanghel, nagtudlo kanato nga ang pakighimamat sa Ginoo kanato adunay dala kanunay nga mensahe alang sa atuang kaluwasan ug atong kaayuhan. Busa maminaw kita pag-ayo sa mensahe sa mga gipamulong sa Ginoo alang kanato. Makighimamat kita niya dili lamang sa pag-ampo o sa mga sakramento, kundili diha usab sa mga tao nga atuang mahimamat kada adlaw sa kinaiyahan ug bisan gani taliwala ni ining krisis nga atuang giatubang karon. Ug kung mahimamat nato siya, mao'y atong pag-ampo unta ug musulti kita nga Ginoo, sulti ug maminaw ako. Amen. Kini na usab si Reverend Father Kim Ray. Ug hantud og mapuhon sa lain na usab nga palandong. Ayaw kalimot sa pag-like, share ug subscribe sa mga social media platforms sa Archdiocese of Cebu. Daghang salamat.